Mas may buot pasabot sa katong gisulti ni Jesus kay San Pedro nga siya ang haligi. Itong niingon si Papa Jesus kay San Pedro nga itong natubag ni San Pedro nga si Jesus mao ang Mesiyas. Tanungutan na siya kung kinsa ba si Jesus alang sa mga apostoles nya si San Pedro ang nakatubag ato nga mga pangutanaha nya giingon ni San Pedro nga si Jesus mao ang Mesiyas. Nya kumbaga dili nila kini ipasaba sa mga tao. Nya giingnan niya si San Pedro nga ikaw si Pedro og diha ko kanimo tukuron ang bato mahimo ko nga kuan kanang akong iglesia. O iya hatong gisumpayan nga bisan ang kamatayon dili gayon makabuntog niini. Unya karon ko lang ako ang kalibgan kay mao man ni ang gigamit nga mga pulong no sa ato ang tinuhan nga kuan Katoliko, Romano Katoliko nga saban pod nga nga si San Pedro daw mao ang gihimo nilang unang Santo Papa kay gihimo nilang gamit nila ang pangalan na San Pedro ba nga aron makatukod sila nga bag-o nga pinakaunang nga relihiyon nga maong Katoliko. Nya sa may hubad ani nga espirituhanon yung hubad kol nga mao man nila ang gigamit nga mga pinulungan nga sila gid ang una, mao gid ang una nga relihiyon masundon sa mga sa tao sa tibok libutan ang Katoliko. Asa may bot pasabot ani kol. Ako boy, ang Katoliko universal man na tanan nga mga nagatuo ni Kristo para maura ang pagtuo nya ang problema na pod karon na igo magudda sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Amo na sa balaang kasulatan. Ang giningon ni Kristo ana sa imo ko tukoron ang akong iglesia, di ba? Bote pasapot si Pedro, di ba, mananagat lang siya, wala sa grado, wala sa ibang kahagan jud. Di magani makabalo magsuot na siya, di ba? Unsa siya? Nya tungod sa kahugot niya sa Ginoo, malagad gid siya. Yung uban gid siya basig mamatay siya, basta uban gid siya ni Kristo. Kapila man gani nagikasab-an si Pedro ni Papa Jesus, giingnan man gani na siya pahawa Satanas, di ba? Atong ibadlong niya nga naimo patay nimo tungod kay si Pedro ang gipanag-ingnan ni Kristo nga bisan sa kamatayan, bisan mamatay sa muuban gid siya ni Kristo. Basig unsa pay buhaton sa iyang magtutudlo, muuban gid siya niya. Wala nga ang tukoron maging iglesia panag-ingnan dili simbahan kay ang templo sa Dios ang ato man kasing-kasing, di ba? Muna nga kung ikaw hugot ka pagtuo sa Ginoo, pala kung mamatay ka maghari ka uban kaniya kay si Kristo nagpakamatay man ang tuo kaniya kay kung naatay sala baydan man sa tong kamatayon kung makaya baydan manaaman sa langit maghari ka uban kaniya, so kinahanglan ka mamatay uban kaniya. Ang bote pasabot diha ang simbahan panag-ingnan si Pedro bisag wala siya ibang kaagan pero hugot ang iyang pagtuo sa Dios. Unya karon mao may gigamit karon sa atong pagtuo nga maghisgot ko Katoliko payra lang sa mga maayo nga naa diha o makasabot pud magbasa gud ta na mo iba magbasa gigamit man gisudlan man sa daotang espiritu ang gigamit sa Dios kaniadto, di ba? Kumbaga primero pagpakamatay ni Kristo gitago dagang tinago kay kung wala na gitago nila kabalo ta asa si Kristo karong gilubong asa, di ba? Kinsa may nagpapatay ni Pedro gipatuwarik man gani siya Kadakuan sa haron ilogon ang tinukod ni Pedro ang mawala na sa history ba niya gamito na ang pangalan manang daghan kay nagatuto daghan na kay Dios nato nga giludan sip-sip man ta. Muna nga kung gigamit mo nang giing sa Ginoo sa unsa mo sala naam na sa Biblia dili ang ko mag-mention o mga tao ana diha o unsa diha sa inyong paggamit sa akong gibalaan o makapahawa ta sa daotan kay nagamit man ta sa gibalaan ni Kristo. Unya karon maabot namang panahon sa espiritu kuhaon na iyong gibalaan kay ang alpang omega mobalik na panahon naman sa espiritu. Unya kung wala sa imong kasing-kasing kay ang templo sa Dios atong kasing-kasing wala nato gibuhat ang sama panag-ingnan nga si Pedro. Nagpaubos, mapaubsanon. Managat siya tao. Kumbaga ba dili na siya managat og isda, managat siya tao. Kumbaga musunod kaniya nga nagpakamatay gid siya uban ni Kristo. Sa to pa makiglaban gid siya. Wala siya naglingkod sa lingkuran ng pinasinugan. Unya unsa karon nahitabo karon?
gigamit namin noon ang gibalaan ni Kristo. So dako gede kayo nga kuan karon no, sayop kayo ang mga pagtulunan nga gihimo sa kuan tong tinuhan. Boy, kung ako lang dili ko magsulti og dakong sayop, pero gisulti na mo nang kanunay ko nagahilak. Ay dili unta ko gusto nga ako magsulti ani, pero wala may mudawat boy. Mo sanksyon naman gyud ang Dios Amahan. Ako miingon sa anak, kung dili nimo isulti ka matuoran, adunay dako nga mahitabo. Kay mag-unsa man kuno ang mga tao nga pilion sa bag-ong yuta nga magpakamatay man uban kaniya. Sa ato pa ang tao nagunahon na magkamatayon. Muna nga atong simbahan nagsulod ang minatay, bisingan, may ingon dayon nga nasayod ako naguna na siya kanato dito. Yes, kay tungod kay gigamit na to ang gibalaan ni Kristo. Kumbaga ba nga Isa maganing gibalaan din ni Papa Jesus ko. kanang mga apostoles mo man na ing ginabalaan. Nga tanaw na ang balaang kasulatan gisubay bagod na sa kadaghanan wala man. Nagbuhat sila og lain nga mga propesiya, naglain nga mga pulpito, mga balaod. Kaya nag-alagad man mo na si Kristo nga nag-atiman man ko ninyo. Na si Pablo, si Pedro, di ba, nga nag-atiman sa mga tao. Wala sila naglingkod sa lingkuran ng pinasilunggan. Nag-antos sila sa Nag-antos mo nang gipadlong sa Ginoo, ayaw ka mo paglingkod sa lingkuran pinasilunggan basin mo duol kaninyo ang iyong gipasilunggan o maingon ka mo pahawa diha. Ug maulawan ka sa kadaghanan na ana sa balaang kasulatan. Kani ako mga ginusulti na ana sa balaang kasulatan. Boy, tama gid. kung basahon na nila ang John 14 nga basahon na nila pinaka sa ubos ang magtatabang usa ka taong tinawag gihimong giya ug kauban pinakaubos ang espiritu ang akong abyan. Dili ko anak sa Dios, tao nga magpuyo uban kanyo magwali ko makubos-kubusan mo nang gilain ko kamo ngadto sa mga kanding. Ala sige ta kanang bote pasabot sa kanding, sige tagasimba pero tanawa ang mga binuhatan. Wala ko saban. Kanang miingon nga pag pangumpisal pag ani mo namo sa mga naigo ani pagbantay kadlukan gyud nato ang Dios. Kanang miingon gani nga naluwas na o pag-ampog amahan namo nga wala nagatuman. Tumanon gud ang pagbuot dinhi sa yuta man sa langit. Unsa man pagbuot niya? Pagpaubos, pagpasaylo ay ko gamitang mahimo ka mga lang doon. Mga ginikanan, ayaw pasok ang anak tahura inyong ginikanan. Mao man na gyud ang pinaka-importante, bana asawa. Di ba? Kanunay man akong gibalik-balik kay kung miingon sila magpaabot pa si Elias na ana ang espiritu. Mao na ingon si kuwahi kayo sa mga gitudlo kay mutuota sa makita sa espiritu. Ipadala ka namo ang espiritu apan karon magsulti ko bahin sa pulong sa espiritu dili sa nang maminaw. Ang katong espiritu no sa kalibutan nun nga nagsigid paik-ik pagkatawa ana sa tinuod ba na nagasimba nga murag katawan nato ang atong mga sala. Dili. Oy, sorry lang kay ako. Nakasuko na gyud ang espiritu. Ako magud ang gamiton sa espiritu. Manang daghan kay karong nagkatuki na. Tinuod ka na kanang kanang shout out sa mga nag-vlog, mga nagkwaon po ninyo. O maluoy mo, ako wala ayon na lang ko ninyo kaluy kay ang akong gikabalakan boy. Mo na ingon sa Ginoo, kahadluki ninyo ang Dios. Mo na si Kristo ni sa kahadluki ninyo ang Dios kay siya mubalik sa dili kalinaw kun dili espada. Kana nagawali nga ay na mo kabalaka kay maluwas na kamo. Naluwas na ta tungod ni Kristo dili. Mubalik gid siya. Tagaan na tag 1,000 ka tuig. 2,000 panahon sa espiritu. Mulaglag gid siya sa taong laglagonon. Kay gamiton, gigamit naman hinoon ng mga tao. Kung karon naluwas ta ni Kristo, dili na ta magsimba, dili na ta mosuborno, Tama gid. dili na ta magwali. Kinsa may napapatay, anak sa balaang kasulatan, gipamatay nila ang mga apostoles, haron pulihan, sa naglingkod sa lingkuran ng pinasilunggan. So, buot pasabot ang mga apostoles dayon ta kaniadto, mo dahil siya ang himuong paniging sundon gud sa iyang mga kiniya. Mao na sila ang Gibuhatan ginahingan nila. ng mga bihag. Ang gibuhat ng mga bihag panag-ingnan. Mao na nga daghamang gibalaan karon nabuhat-buhat po mga santos. Daga na kay Dios nga gituohan sa atong tinuhan boy. Kaniadto boy nagatudlo ka na kung wala pang espiritu na ako nagatudlo dili man ko inaani magsulti. Nagabasa bago ko sa balaang kasulatan pero sila nagabasa pero wala sila kabalo. Basahan ninyo na ang sulat ni Malakias sa pagbadlong sa Ginoo. Malakias 2 sa Osias na adya. Naagad ya. Mao nang akong giingon karon mao di na nga daghang reliyon na natumaw kay tungod sa filosofiya. Magbuhat manggod sila laing balaod gawa sa balaod sa Dios. Mao na nagalibog ang mga tao. Magsigig debate na magida sa balaang kasulatan ay nakamug debate mo nang ang mga tao hunayhard na dito. Yes,
Kaya nga naman, gusto mo sila magpabilin sa ilang naandan. Sa iyon ramang good kayo ang gitudlo sa mga tao kung relihiyon ang isgutan kay magsimba lang ka matag Domingo or Sabado. Maora man na. Then wala na tong kadadlaw sila nagatigom. Nawala na. Ang buti pasabot ana. Kanya ato, di ba, wala man tagatigom. Panahon na manood sa Espiritu. Manakaroon rin, nakigusay ko ninyo, kay inyo man ang naak diri tulo ka tuig sa una. Tama, Di ba, dili mo mutuon ako, dagan nga tintal, dito mo tutuo sa gigamit kay nagtukod mong kong tori tupong sa langit. Dili tinukod sa tao nga madungga ninyo nga naglagubo, na ay gidokdok, nga ay gikahoy. Di ba, naamay tao nga gipadala diri, gipasaksi gyud dinhi. Atong giposes o katong dili po giposes, gidala po na siya dinhi, nitupong sa langit tori. Bulawan, dili binuhat sa tao, duha og tulo. Mana magduhig ko sa Espiritu, hikapon ako ang inyong mga kasing-kasing Ginoo, gipapas na ako ang inyong mga sala kay dako kay tagsala kanadto. Kaya nga naman, naaman tay laing Dios nga gituhan. Nga dili man na makakita, dili man na makasulti. Kung mahimo lang tamaan ni sila nako diri, ang Espiritu magsulti man ako para kanon akong ginasulti ani siya naman ang Espiritu naman yung nakasulti nako nini. Ako man isulti ka maturan, bahalag unsa ilang ikaingon ka nako. O tanawa, gitakwil ko sa mga tao bisag akong kaliwat, ako maigsoon, dinhi kikinsa ko sa una, wala na. Yes, mga naiingon ni Papa Jesus, kung kinsa ka anak, kung kinsa ako kaniadto mausab ikaw, mausab ang pagbalik sa Espiritu. Boy, pakamatyan ako ang sugo sa Espiritu nako tungod sa pagmahal nako sa kalibutan kay mahadlok ko sa Dios. Gusto pa man ko mataas-taas pa man ang kalibutan. Gusto pa man ko maayo pa ilang mga sakit nan karon ako mahinoy pirmi nakasakit ako pirmi nakaantos kay ako amang pangkwaon Ginoo kung mahimo diri nilang ni kanako ako nalay kwa para kanila nya ang mga tao karon dili minumutuo didto man ta sa tanan sa kalibutanon kay dili man magsulti sa kamatuoran dito magluhod sa naimata dili makakita nay dalunggan dili makadungog nay baba dili makasulti kay ang gusto sa tao nga sila lang kanunay mangayo dili sila mutuman sa sugo. Unya, dito magsulti sa nagamit pod sa Diyos. So dapat dili gid ta pwede magampo-ampo dia sa mga revolto kay di man to makabadlong. So dapat si Mohag gid dapat unta mo kuan ana mutana kay naman si Mohag Espiritu. Dili ko angay nga ampuan. Ako na magsulti sa gisulti sa Espiritu nako. Dili man ko Dios. Si Mohag lang nga gibuhi ko pag-usab ang Espiritu pinagi sa kong kasing-kasing. Patay naman ko sa kilibgon sa kalibutan nun. Tanawa ko na gitagaan pagod ko og pabor god din sa tong simbahan gitagaan pagod ko og importansya sa mga tao bisan sa akong sa akong asawa sa akong anak dili nagay mangita sa ako ang mga tao nga dili gusto dapig kanako kay ano man mosulti man ko sa kamatuaran sakit sa mga tao kung naay garbo boy sakit sa mga tao kung dalo og panahon kay dili man sila gustong maminaw ani pero kung kalibutanon na ako nag-vlog ko karon sa tawanon sa una nagbuhat ko og mga drama magdula matula daghan ko mga gibuhat nga kay pagteatro naagian man ako na sa una daghan ang mangita nako labi na akong makinaglan sa akong hiyas ani-anion ko sa taga-simbahan ani-anion ko sa akong mga kauban patabang sila nako pero karon boy wala na sila nangita nako. Yes, tama nang giingon sa Ginoo kay kung isulti na ko ang kamatuoran dili man sila gusto sa kamatuoran nya unsa ang maghatag natong kagawasan usa kamo padayon nang kamo marin ang akong gisulti ninyo wala nagpasabot ng giaway ko nila wala ko nagpasabot nga gi-strike na ko sila. Yes, kay daghan karon ang mga tinuhan nga dapig ka nato. Walay reliyon na makalawas boy, bisan pari pastor dili na makalawas ilan ang tulubagon ang nag-abot sa panahon. Kay nag-ingon gud ang Ginoo kung gamiton ko ninyo, kung mingon kamo mutupong kamo kanako, nagpakanaog kamo sa Dios. Boy kana nagasulti nga sila niingon na naluwas na dito. Tanawa karon gipangwartahan na sa patay. Gipangwartahan gikan sa bunya gas sa patay. Boy, mag-unsa man to ang mitso kung patay ang sulod niya na. Puti pasabot, kuwapo kang sanina. Puti, pero gisi-gisi, maayo ka kaimtang. Pero ang sulod ni mo, puro pagpakarunging nun. Tama agad. Wala na pasabot nga ang mga dato, may guna. Yes, tama giningingon sa Ginoo. Alaot ka mga dato. Kaya mga dato, boy, dali raman kay dili man sila gusto mag-antos. Musuborno raman siya sa tao itong magdaig-daig, labi nagmingon na palakpakan na. Kaya tungod kay nakaatag na sa simbahan, makita na katong gitukod sa tao. Labi na makita na ang simbahan, gwapo kayo. Dili na mo ang tinukod ni Kristo ka ng simbahan. Uyugon na boy, uyugon na sige padayag. Uyugon na tanawa, ang nangalinog. Kung nahimo ng balaan, ang ano nang lusno man ang uban.
Tama gid. Naagi maigo sa kilat. Yes, maabot yun ang panahon. Kung dili sila mahadlok, okay ra ko. Kay tawhanon naman ko, pwede ra ko nila batikuson. Kay wala ko filosofi. Ordinary ko nga tao, pero isulti gid ako na ang kamaturan. Bisan na ang akong pamilya, bisan akong mga anak, ginasultian ako na siya tungod sa pagmahal na ako ninyo. Kaya nga alam, akong daigdaigon na sila, di ko pareha sa pare o pastor, daigdaigon ako para makatag na ko dito. O makatag na ko, di man ako daigdaigon. Kaya ako may isulti ang kamaturan kay, ngano, mahadlok ko sa Diyos. Madlo ko sa Diyos, sila wala man hadlok kay nigamit man yun nila nga sila na ang kalili, sila na ang Diyos. O na nga, Tama. bingon nga pag-ampo mo, tulok ka mana mo, maluwas na ka mo. Oy, pamalandongin ninyo na ang inyong ingon nga pag-ampo lang mo tulok ka mana o tulok ka maghimaya ka Maria, tanawa ng isulti, matuman ang pagbote ni sayo tami sa langit mo pasailog yun aron pasailoon. Wala man nag-emphasis nila Wala gid. unsa ing gisulti, unsa man pares Dios nga dito nagluhod sa patay nga rebulto boy nga nang inyong gibalaan nga mga kinaiya buhi as inyong kasing-kasing sunda ang ilang pagkabalaan ikaw magbalaan kay ang Dios na matag nimo kay gayunan ang Dios na maghimala kanimo kay maghimala ka mo na dinhi mo reflect ko mo usab akong panagway pero nganong ang mga tao dili mo tuon ni rin ako yes kay si Kristo gusto man nilang ipapatay ludhan nila nga patay ang panagway lang ni Kristo ilang giludluhuran gipalansang sa cross og didto lang sa tao nga buhi ilang giatubang mao ilang sundon og ilang subornuhan og ingnon dayon palakpakan kay malos boy si Kristo dili ulog-ulogan nga palakpakan tama nang kiingon sa mga nag-vlog karon no si kuan ang sana nag-vlog ana nga mulabaw pa manggani sila sa Ginoo yes kana din pagdaig-daig labi na kanang nandagko nga mga okasyon nga ma-perfect lang mo ana o maluwas na kamo tagaan na kamo sa Ginoo nya kinsa may nagdawat di ba sila Tama gid. kung maigmat lang unta sila ani tabangan in taon nato ang kalibutan mus pakanaog na gyud si Kristo munaog na gyud siya karon na boy na nang espiritu boy nagauna na siya ang nagamit nako mo nang mausab ang akong panagway mo boslot akong kamot dili ko nagpaginog-Ginoo siya ang magamit dili wala ko nagbuhat og himala wala siya ang nagbuhat na ako may mga siya ang tinuod nga Pangulong Pari mga nino lamang kada ang mga tao din nanas bala ang kasulatan sulat ni San Pablo sa Hebreo kung basahon na unta na nila boy wala na ko mga ingon ko ani lang ka sila din ay wala na ko naglibog na ko kung kinsa ang mga taong dapig na ko niya ingnon pagyud ko o to na inyong mga pari to na inyong pastor yaga man na ano yaga sa espiritu Ulay ka pa sa loan sila. tanawa na ay kanina akong magisulti iyam ni sa espiritu nagpadiyos-diyos ko nagpapari-pari ko tanawa ra gani naka-short nakalakaw ra gani ko nga ordinary Pero Paul, dapat iangay gyud na siya mahibawan sa sa kadaghanan kay murag sa pilo ka libuan o milyon o bilyon ka mga tawag dagday ang nadinla na kumbaga nailad sa itong tinuhan kay nagdahom sila nga mao na gid to ang tinuod nga pagtuo o tinuhan nato. boy kay ang gidapigan sa kadaghanan kana mang kalibutanhon kundi sila nga hayahay lang maluwas na sa pinagi nila magsuborno lang sila suhulan lang nila maluwas mao man daghan pero gamay ra gyud boy Gamay kay ra. pala ka dili tanan nga motuo nato modapig nato kay amak mo na pila ka libo ka tuig gipatay nila ang mga apostoles ang balaang kasulatan wala nila gipabasa kay sila na may katungon si Pedro ilang gigamit ang mga apostolos ka gigamit mo na sa iyong paggamit sa akong gibalaan atong panahon na kay dili pa man gusto ang taong daotan nga patyon si Kristo bisag tuwa sa daotan di pa sa gustong mamatay mo bingon sila nga kung lakog sala do kay mamatay yes kay gusto pa ni Kristo nga mobalik kaniya dili ko musog di ba dili ko malipay sa taong daotan nga patyon gusto ko mobalik ka nako tama ka na taas pagkahigayunan mo na magsakit ang uban bulahan kung masakiton kay kung magsakit na makapamalandong man pero karon panahon naman sa espiritu boy kay katong tag-asong sala sa unamon nung magduhog ko magpandong lang ko sa ulo kay binunyagan naman mo sa mga pare o sa mga pastor kay ko lang ko magduhig sa espiritu mayingon ko Ginoo mapapasa yung mga sala gikan dito ay na mo pagbuhat og sala Tama gid. kaya man yung hait gini akong sinuntian tinuod na wala man ko nag-strike nila kay dili man ako sila kuhaan pod kung nagampod mo tuon nila mas bayo gani gamay ra man gyud ni sa tuwa gila balabay ta ginon tagbad mga pari pod ihiwali po niyo ang kamatuoran
Ay, mali pa yung pod ang Diyos anak kung nagsulti mo sa tinuod. Labi na kung nakiksulti siya sa espiritu. Na anak ko ang espiritu, boy. Mo nang pakamatyan ako Okay. ni. Oh, mo ra gini ang ako ang biyaan ako tanan. Akong diskuhan, akong tanan mga propiedad wala na ako nagagunit, nagalingkod lang ko din eh. Tukawon ko sa mga tao kung gusto sila maayo, anhi, pero kung maayo na sila, wala na naganhin ako. Maabot lang panahon nga mga nga inikabot sa panahon. Pero daghan naman siguro nakabalo nga mo ni ang kamatuoran, no? Kay Oo. daghan naman kay tag na nabutyag nga kamatuoran sa Facebook ug sa kuan YouTube. Dili na ang ako boy kay naka-period na ko mga dito ang about naano sa tong YouTube yung period dili na ko wala na ko tulubagon ang ako na lang ipaabot mahuman ako dig husay kaninyo ang balaang kasulatan pahuman na lakaw-lakaw lang ko magsulti ko dili maayo magsulti ko nga joke nga mga binuang nga joke para makawali lang gid ko di ba naman na si Pablo naman na sa balaang kasulatan no Nagid. magsulti siya Sulat di niya. maayo para makawali lang gid ko boy ako nang yangad sa Diyos tanan kay naagi naman kog BBI nila ingnon pagi kog kulto ingnon pagi kog daotan ingnon pagi kog buang ingnan pagi kog buang sa kong mga amigo kabalo na kakong kinsa dili Tama. ko pasudlon sa simbahan dili man ko mangilog di boy kay ang templo sa Diyos ang atong kasing-kasing Tama gid. na ako gitukod ri nga templo na tupong sa langit dili tunokod sa tao pero maabot ang panahon ani na may gipasaksi din unta pod masaksi punta masulti punta sila pero gahi man ginag mga ulo boy labi na magsulti ta sa balaang kasulatan pero kara akong ginasulti ni naaman itanan sa balaang kasulatan Nagid. mayamiid lang na sila kay gahi gina silang mga ulo di ba na sa Biblia Pero unta kung may bawaan nila ni nga mao gid ang kamatuoran. So di pa day ulahian tanan napay panahon nga wala nga ako magsuroy ko magduhig ko sa espiritu pero tungod kay naamon ko sila garbo di sila mo doon ako boss di man ko musuko di man ko makikaway basi gahit niya kung sinultian maghilak man gani ko inigtalikod na ko inigsulti na ko ani di ba kapila ko ang nagahilak kay tama gid. sama ni Kristo tao pod siya maluoy sa tao ako pod tao pod ko maluoy po ko kinsa man pug ko sa una butabya po ko nga kamo maayo man mo kay sige mo magpaminaw din murag mukaon na mo gahi kana sila god gusto pa man gatas kumbaga ba daigdaigon lang sa nagwali ay taga-tagaan lang sila to dili man sa gusto mapabadlong Tama. nga kana pong naapod diha kay gusto ra pod gatas na daigdaigon sa tinuod lang kung boy kung nag-vlog ta karon para daigdaig na to sa ila daghan kayong mukha na to ay daghan kayong mulike na to pero tungod kay nagsulti ko sa kamatuoran mao na ingon ni Papa Jesus Malayo ang mga tao. ang kamatuoran dili sila gusto na sa tinuod lang kanang giingon ni Kristo kung dili ka mo Matinumanon. matinumanon ako magpabiling matinumanon kay dili ko makalimot sa kong kaugalingon muna boy kung bahala ang mga tao kung dili mo tuman sa suko sa Dios ako magpabiling ko matinumanon kay dili naman ko makalimot boy kay gitugyan naman ako kung kaugalingon ngadto sa Dios tanawan niyo sila kanti di ba alingkod ko gahilak lang ko ana dito wala na kani ko sa tawanon mo trabaho lang ko kung walay tao nga akong tabangan pareha karon nga naay umaabot nga dako nga katalagman mo na sige lang ko research niya tapos yung Ginoo ayon taon sila biyahe kanang Ginoo kanang nagagbato kanang mga tao nga kalibutan noon gigamit ka ayaw intan maluoy po ko anak nila man ang permi ko kapoy kay ko boy ay sige magino ko gaampo nila pero sila nagsuko na ako kung nakakita lang sila sa kamatuoran din ako nagaampo pa ko nila kanang sige ingon ako nagpadiginoo ko ako nagpukuno na boss na tumaan ako boy kung sa akong tawanan gipasaylo na ko sila kinsa man ko pero ang espiritu boy gamiton ako may gamiton nga isog kay magsulti hait kay kog sinatian nga maghilak ko pag human akong sulti man dapat dili ko ani Ginoo sila unta pero kinahanglan ko ipadayag na ko ang kamatuoran kay naghamang mga tao nga ilang nalingla niya ang gusto nimo out of 1,000 1,000 may lag na ipulo boy Tama mo gid. na ilainon niya ang mga karnero mo na nga si Pedro ang giingon niya nga ikaw Pedro sa imo ko tukoron ang akong simbahan kumbaga si Pedro walay grado nagpaubos tungod kay matinumanon gid siya kinsagod ang nagpatuwarik niya di ba
ato tapon nga tao mapahitason kay giilugan nila si Kristo, gipatay ko nila si Kristo, gipatay po nila ang gibinlan ni Kristo niya karon gigamit na po nila ang pangalan sa inyong gibalaan mo to sa inyong paggamit sa akong gibalaan. Tama. Gikuan pa na gibalaan pa na ni Kristo pag-abot sa panahon boy. Manubang anak kay ang templo sa Dios atong kasing-kasing kay kung wala nila gibuhi si Kristo sa kasing-kasing sa ngalan sa Dios pahawa diha o sa ato pa pangalan lang ni Kristo ang gigamit. Pangalan lang. Gigamit ang pangalan ni Kristo ni wala sa binuhatan. Munang panidaan ninyo ang mga tao ha kay panahon na karon sa espiritu boy. Habasi maling lata sa mga tao. Pero kung tumanon tawag gina sa mga sa daghanan nga kutong nagawalit ang sulat ni San Pablo nga sisahon ganiya ang mga tao nga nagawali sa Boy. kung tinutanay bagid nga nagasulti sa kamaturan pinagi siyang binuhatan. Muna giingon nga garbo. Mahimo gusto sila mahimo halang do kubandi ano. Ako ba wala na ako na nagasuroy ka ito iligo lang ko sa mga bata nagtanaw ko sa mga tao maluoy ko nila makay nanginabuhi ito daghan kay mga buutan boy pero nalingla lang sa ilang tinuan nalingla lang nga ingon niya kaon na mo simba lang mo ani ang tinuod na templo boy ang atong kasing-kasing ang simba boy daig ko na to ang Ginoo kung madaigtan niya tumano na yung mga suko. So dili igli na mao ang simba ta sa simbahan ambot pa sa putikida na ang daigon or sundo na to ay ang kinayan ni Jesus. Kanang giingon gud niya ang templo sa Dios duha og tulo nga maghiskot ka nako na sa tiwala gipyamang bunalan man gani niya sa katapusan ng ang templo boy sa una gilambuad gani ni gihimong sugalan na karon igmat lang nga kinsa na dato diha dili sobra pa sa sugal. Sugal gyud boy sakit kay ning kamatuoran sakit gyud kung dili ka modawat pero wala nagpasabot nga na ako'y tao nga igo mo nag-iingon ako ang dapig sa Dios kung dapig sa Dios sila kung pastor man ka pare man ka kumado ka sa Ginoo dapig pud sa akong gipanulti. Pero kung dapig sila sa Dios so mudapig ginunta sila sa atong gisulti. Okay ang gusto magod nila boy kana man sa Biblia kalibutan hon god sundon ang moig sunod sa kadaghanan kay halang don man ka dinhi sa kalibutan. Pait kay boy kung diha ni Kristo boy kay nagatiman ka. Pero sa ko agad makantos yun. Nagantos ka. Pobre kay ta, bisa nag-vlog ta. May patambal ako di bisig wala na kwarta tambalan na. Kaya dato og pobre pareharan rin. Una malipay kay ko kung naay mga dato-dato mga tag kay na po ko ihatag sa mga tao nagkinahanglan. Tama Dili sa to. Na di ba? Nagpalit ang bugas. Ihatag na ko. Pero dili na ko na sila palakpakan kay mura man nag-imong ipasigarbo gamiton po nako ang garbo sa tao. Yung muhatag ra po dahil na sila na bagi announsyo. Nya, sa man to, madungog pa to sa Ginoo. Kaya kung gipalakpakan na ka sa mga tao gidaig na ka, dili madungog, dili malipay ang Diyos. Na sa Biblia, oy, yung mga nagigamit nila ang kahambugiro sa tao. Palakpakan nila anak, palakpakan. Oh. Wala na sa Biblia ka mo magbabasa. Na anak, pagbantay mo kung di ginainyo isulti ang kamaturan. Dili ko Diyos ikaw lang ko sa sulti sa espiritu mo to o mga tas makita di makita na ang Holy Trinity boy na si Kristo mo gamit og tao mo gamit og tao aron maling na kung kinsa siya sa una mao sa siya yung pagbalik mo balik siya nga siya jud mo ana ubos pod ang tao yang gamiton oy mo mahimo gani muapa pa ko sa inyong tiil o di ba kapila ko ngalok sa inyong mga tiil din eh tama ilak ko abot ito ubos pa ko kung makaabot lang ko sa bagong yuta boy kay naamag yung buhi nga ibili niya sa kinahanglan bagong yuta mo na nagwali ko sa yuta mo na magduhig ko kasi makaabot pa mo sa bagong yuta pero kung mabugatan pod mo ay kabala ka kay mabayda na gamay ra na inyong sala mabayda na sa inyong kamatayon mo na nga magduhig gid ko importante gud boy maghikap ko kay daga nagpandong-pandong na pud karon musuhid na pud aron tanawa gud akong kamot di ba daga nakakita nga mo buslot ya kinsa may nagamit nako unsa may gahom nako nakoy orasyon wala ay para na ganyan ng orasyonan ako mahikap gamitan niyo na sa maayo ha kay daga man good ug bad man na boy kana man sa kalibutan nga mo nang mga tao nga dili gusto mausab suko nako ako nganong ako may kasukaan nila subot mangani ko kuhaon sa Ginoo para sa ilang kinabuhi di ba ngay nakawali na ginana ihatag na ko nilang katungod pero dili man ihatag katungod sa Ginoo sa ilaha kay ano ang gisunod nila iya man sa kalibutan hayahay pa hinuon sila patay pangortahan pa tama
Tama gid. Kung mahadlok mo sa Ginoo, kung kinsa na minaw na padlok mo sa Ginoo, balik po sa Dios. Kung may hani di pangutaan na nako kay dili man ko makigpulong kay mulawan jud sila hani. Kanang naingon nila nga naabay Facebook ang Dios. Oy, iya man na ang kaning gahom boy, tanan iyan masamahan. Pero giila pud siya asa ang sundon sa mga tao. Nya maila gid kinsa ang viral. Tama no? Ang gisunod sa kadaghanan. Ano mga batan-on ha? Tawara gyud inyong ginikanan mga magulang niyo. Oy, bahala kung unsay mahitabuan, unsa ilang kinaiya, pasagdain na. Ay, mahadlok jud. Ambot lang, mahadlok ba sila sa impierno? Pait ka sa impierno, boy. Kana nagawali na wala man na sa kakita. Ako nakakita man jud ko. Mga nang pakamatyan jud ako bahala na. Ay, nahadlok gyud ko sa impierno. Mga nang daghan mga kalagri mga anhin ako. Dili man sila motuo, dili man na sila kakita, muhangyo. No, sulti ang akong mga kaliwat to, sulti tama gid na, sulti na nagmamlikas na na. Nya, kung mato ko na sa ilaboy, unsa lang kaingon ako? Kay gisaara naman po naluwas na didto na siya didto. Nga mo may lang gituhan na, ang nagwali ana. Wala mo na. Kana na yung mga pastor nga nagwali nga nasultis ka matuoran, di ba di ganahan sa mga tao no? No. Dito sila sa ganahan sa mga tao kay bisig tulo lang upat basta naalay singir, okay ra. Iya, pagkuman ato tanaw ang sunda asa ilang kinaiya batasan. Nga naman sa Ginoo. Bagay dapat Sa nag-iingon ni Pablo. Kanitaan ko dapat ang nagsulti ana kung iyabang gibuhat ang iyahang sulti. Boy, ang daotan boy. Padios-dios. Sa to, pailom-ilom, maghilak pa kanin sila mga tagtokbo no. Na sa wala kang kasulatan Pagbasa mo sa balik Biblia, ay mong salig sa tao. Nga maingon na luwas na. Looy kay boy, ang mga tao boy. Isig ka magtotoo, mga religyoso, pero unta na sila. Pero malubag lang, ang angay malubag na. Bisan ako, nadlo ko. Wapa ko kabalo. Dapat ko'y kulang sa kalibutan. Nang goal kay ko, boy, sige paning kamot mo. Paning kamot yun mo din niya, di ko makaluwas ninyo. Kanang nag-ingon ninyo makaluwas, o dito mo. Subornuhin na ninyo. Ang makaluwas boy ang atong binuhatan kay ang templo sa Diyos ang atong kasing-kasing. Tama agad. Wala'y simbahan ng makaluwas boy. Wala. Tanawa ang mga tao diya magpuli-puli nagiging sa magdala. Lain na po nga balaod. Di sulat ni Pablo kato kay Timoteo ang katabang sa simbahan. Sa digid makaluwas kay kung gisa ito mo mapuli mo baguhon man po ng balaod sa tao. Kung ingon sila binuhat mo kuno tao kuno ang Biblia mo nang minsan magbot-bot po kuno sa filosofiya para sila maigo po kuno sa balaang kasulatan. Nya, kinsa man na nagbot-bot og mga libro, tama? Anlangan lang. Ito is kini sa mga taong wala alam o katapusan sulat sa Malakias. Apan kamo, yan ako mag-mention ana kay daghang kay diehard ana. Pero kung binuhat kini sa tao ang Biblia. Bitaw na pangalan. Kung binuhat sa tao ang Biblia, pero nganong nagisugot Ginoo? Ang Diyos nga manuluwas ang Ginoo boy, Ginoo taas. Di ba na amang kay Kristo gani sa bulangan, taas na siya. Do man kamatang ang Diyos na bad ugod nakabalo na mo kinsa yung amahan kung namalikas nagamit sa Ginoo nga gisaara nimo nitupong sa Ginoo mutupong god ang yawa sa Ginoo tama tanawa mutupong sa kana di magampo mo Ginoo tagaay pa ko Ginoo di ba no mutupong no palakpakan na to ang Diyos nitupong ka gitagaan na kamo sa Diyos magsaad pa kinsa na perfect na perfect mo palakpakan ang Diyos na makatag kani sobra pa ka sa Ginoo nagmando sa Ginoo ka sa Ginoo di napakanaon ka sa Diyos ang Diyos boy kadlo ka na to dili na to gamiton ang iyang pangalan man sa ngalan sa Diyos pawa dia ang Diyos may mo gamit na to si Jesus ang tinuod nga Pangulong Pari sulat ni sa Pablo ngadto sa taga Hebreo title na basahan nyo na kamo na kadungog na sa taot ya sa espiritu ng gasa nanadya tanan kung maingon mo kinsa ko pobre pod ko wala jud ko ikapasigarbo ako na ipasigarbo ang espiritu lang nga ning gamit nako anang kung manay kung mahimo ipangutan-an ninyo ang mga tao kadi parang makasulti po na sila anang mausab ko mapangita ko wala man ko kakita wala man ko siya magod mo gamit na ko mani lang ta sila dito mumutuo sa nabot-bot og himala sige bot-bot og himala ang Dios nga maghimala dili ang tao sige bot-botan ng himala nga dili madunggan ang problema boy kay dili man di madunggan boy kay gibuhi man ako ang espiritu pinaagi sa akong pagpakamatay sa tawhanon sige na ko wala na dili gani ko papilon og mga unsa diha
akong kamot dili na. Patayin ako sa kalibutan nun. Patay po ko sa akong kaliwat. Patay po ko sa akong mga kaila. Tanawa, kung mulakaw ang akong pamilya, kung mulakaw akong misis, dili sa mga itaas sa sinuli. Tanawa ang akong gibuhat sa mga grupo. Wala akong gihiskutan. Diretso kong gipampulihan. Tungod kay dili man sila gusto sa pulong sa Dios. Gusto man siya sa tawhanon. Boy, kung duha man gud sa una nagbira na ako. Gioperan pag ko dako nga kantidad sabad. Bulawan di pa ko gaanaon pa ko. Operan ko. Nya karon dito migit ko sa Dios kay ngano gamay ra ring panahon day. Madato ko nuhay ko pero mulaglag pod ang kalibutan niya. Kinsa may gamiton sa espiritu. Wala gid. Di mo ta kumudawat ani sa una boy ay gusto ko dito na kumutahod nila. Wala man. 20 anyos pa nako. 33 ang edad nako. Una nako na konkreto gipadadaan pa gyud kog hindi po nako dayon ma-learn pa gyud kog maayo. Di ba? Katong duha ka babay gi-learn pa gyud ko na wala na mo nagtuon ako dito nang nagtuon. Pasalamat po ko nila tungod ato naka-learn gyud ko dili gyud ko pwede magpaubos. Kinahanglan gyud mo sulti gyud ko sa tinuod kasi una dili man ko mosulti sa tinuod sila man ang magsulti. Di puros bakak. Tama gid. Di mahimo kong bad. Nya ako hinuan ni Andre kay wala man sa Biblia di mo pabasahon og Biblia. Nya ako nagbasa ko sa Biblia nya naa karon kay nakigusay ko naa man sa Biblia ako ngayon napasulti. Naa gid. Kamo mismo saksi. Kami man ang buhay. Kasi ako sa una nagasulti ko sa una boy, wala ko nagabasa, di ba? Nagbasa ba karon, nagbasa magud ko. Karon kay nagbasa tang kada adlaw diri mo gihusay ko kamo naamang gyud ay tanan sa Biblia. Naagid. Mga sa Pablo nagahilak, mga para ko nagahilak ano na. Ang balaang espiritu. Dili man na matugkad boy kay wala man nagaak kita ra may makatugkad kay nagaakman ta sama sa Macedonia. Kaya nyo man actingan sa una exorcism tapos ang bad mo na gitago ay ang simbahan wala ay tago musulti na ang bad ay sa ilang mga tinago. Gid tama. Sige magpataas mo tanawa dili na ko mo kadang ingon nila mangilog kuno ko og microphone sa una dako kay to boy tamparos boy sa espiritu di ba manghangyo ko pwede ko mukuha niya tapos ihatagan ko nila nasuko lang sila kay dili ko mahatag og madawat og suborno matag sa ila di ko mangilog oy ano man ilahan ang simbahan ay ani lang muduol naman ako na nainom na amad sa balaang kasulatan dali nga kamo ngari ina sila kay ang dapig ka nato muduol man ka nato tama maglako ko raman ko di ko na katuan to muduol man ako na duhigan ako na sila katawanan gani boy kay nag-amin ako nya gikap na kong ulo mot unsa ni huna-huna nila nako bad dagoy ko gipawakli ko niya yang kamot sa ko ha wakli niya nya karon ato siya mag-fake up atong sa tawhanon di na ako maduhigan siya di siya kabahin ibis ko aon ilang mga sala pagpakarong ingnon iwakli pag papaan pag yun munang dili na ko o gusto ko muduol na ako mangutana sila kay no ako ay naulaw kay giwakli noon ibig sabihin ko, pagpaubos sa mga bata ha, pagpaubos ha, anak ko, okay, salamat ang Diyos ha, ato, ganito. Giwakli ang akong kamot. Nya, ako ba da ito nagsugo ato? Nya, may siya, bustot laging kamot ni Noli. May ito, gikipakita siya, pero giwakli pa dyan. Dili to. Dako nagtulubagon boy, kaduha man ang pakigusay boy, kanang magpakita ang espiritu. Wala ang kuan ato ang pagmahay. Sige lang, ayun na mo anak pagdebate nila na gitudloan ko kamo isog lang hait lang akong sinultian ang nagsuko ani kamo na may balo anak sa Dios basta isulti na ko ang kamaturan wala man po ko nakikaway na nila kanang looy gani kay ng atong gobyerno looy kay batikuson pero magsige po tag palaban sa gobyerno unta kasalti kan mga ano magduig ko sa mga military sa mga pulis para ang tatong naay masama ni David sama ni Solomon. Kamu Dre, kaning kamot mo, sama na mo ni David, sama ni Solomon. Tama, bet. Ako, isugo naman ko sa espiritu. Ako kabalo, kung kaon ako niya, para ninyo. Mga tao, mga bakakon, sabi ni sila. Ano man, dagan na sa balaang kasulatan eh. So kung meron kayo mo napig sa amatora no, geotherapy kayo. Ay nakabalakang gaway ato ani at least ato alang ipakailapli sa tanan kay ang napig nato gusto man mo scroll man ani ang espirituhanong gasa. Paminawan ninyo na
paminawa, ipasa lang ninyo espirituhanong gasa niya, tapos magsurog-surog kung ano yung espirituhanong gasa, parang wala na may tulubagon. Kaya kung mamatay sila boy, mani ragyapon rin, maingon pa rin, sus, wala man may kisultian, parang mag-abot na rin, mani mamatay espiritu mo, wala mo ko, nagsultian man ka, wala mo ka naminaw, parang dili magsamok ay boy, kung labi na ako namatay, wala na natuon ako, manang dili kayo ko magkadto dito. Okay, magsige ingon, pabadlo nga rago na sila no lipay kay ko atong pagkapatay ni Benji nga mga tunay na patay akong pagmangkon nga gwapo kay wali sa pastor. Tama gyud. Akong wali sa pastor. Nga kita mag-prepare dili ng camp na matay. Kay himog pa nag-ingnan ba. Nya po butan man po to siya. Ganahan jud ko sa mga pastor nga mawali sa kamatuoran boy. Mas ganahan pag yun ko kung ibuhat pag yun sa yung giwali. Ay, parang sundon siya. Nya dili man ako tanawa kung yung ako pa Diyos dili ay gigamit lang ko sa espiritu haron madunggan dinhi sa kuha espirituhanon ko ba dili wala ko nagamit og Biblia biblikal na tanan pero wala ko gibasa siya ang magtudlo nako daghan pa nagpanahon nga pare pastor pagbasa-basa Biblia ay pero gituis manggod nila sa taong walay alam magmabalinon sa banal sa filosofiya tama ba Filosofiya gyud na naka-kon sa tao no. May gusto man sila may pinalabi sa pagpanudlo nas wala ang kasulatan ay tungaan sa porno sa pa okay na to nga si Pedro okay na tong pangutana sa iyang bato siyang patudulgon siyang panag-ingnan yaw sa mga panag-ingnan grabe naman yung nagpalayo naman yung mga tao kinamag-eskwela pag filosofiya Bible scholar no na kabalo na ng mga Bible scholar nagbasa na ay pero to ison magud pagabot sa filosofiya ano mo ba na nag-eskwela pagkapare pagkahawa nina pag wala ni balik nya pagbalik ana nanay philosophy to ison na ba realistic sabon sa ang Biblia basahon sa pabor sa tawhan mo man isunod sa kananganan boy una akong kagulan boy muyuyog ang kalibutan makaya ka ni pagkaon ng mga tao magkagdida sinila siradan na sila rabay kitagaan sa mga tao mas maayo pa diri maghatag na ko mga dato mga kuan kay tambalan pa nako sila tambalan pang espirituhanon tama maghatag mo ba mas maayo pa kay ako may mangaliw po ngadto sa Dios amen pero kuingon sila na ako nagpatas tanawa ko pobre pa ko sa tanang pobre makasakay ng sakyanan kung magrenta tawag na mo offer na ako mulakaw ta dito sa basta kamo nakakita mudiliin ko man to do lang good mo mga paabsanan di mo ko makikaway mga igsoon daghang salamat sa paghatag og pagtagad ining labi may hinangdanan nga video ug kamo na mo ko mo magtimbang-timbang nini mga igsoon kung ang iyang gipanulti ana ba sa balaang kasulatan o kung gusto ninyo sasama niyo ini ang mga content mga mensahe sa gigamit sa balaang espiritu sa kamatuoran. Please like, share, o comment kung kamao doon ang mga pangutana. Mabuti ninyong masabtan. Kung please subscribe and click the notification bell para kanunay ka mga updated every time nga mag-upload ako bagong upload videos. Salamat ug ang Ginoo sa kabuhatan ong sa kasaysayan. Magabaluntagan ninyong tanan.